Usa ka libod suroy nga iro sa una sa syudad sa Subo, paingon na sa USA. Mao ba? Gikan sa kadalanan sa IT Park Cebu City, kini nga community dog nga si Aya, short for Ayala, upuyo na sa United States of America uban ang iyang adoptive family. Duol usab sa katuig ang pagpangandam nila John ug Apple Jantz, alang lang mauban nila si Aya sa Sacramento, California. Una nakita ni John ug Apple si Aya ni aging tuig sa ilang pagbisita kadali sa Subo. Tungod sa kalambing ug sa playfulness ni Aya, nakadesider ang duha nga ilaha nagyong i-adopt si Aya. Una sila milarga, ilaha kining gibilin sa mga maayong veterinaryo sa Subo para kini maayo sa iyahang mga sakit ug ma-clear sa mga medical requirement. Dili lalim ilahang giagian ni John ug Apple apan alang sa ilahang pinilanggang Aya, kaya nun ang tanan. Karon miabot na ang panahon nga madala na gyud na si Aya sa USA. Ang storya ni Aya nagpamatuod nga walay sukod ang gugma sa iyang bag-ong pamilya alang kaniya. Mao ba?